Di pa andam sa City Local Environment and Natural Resources Office sa Cagayan de Oro City ang kabanay sa mga nakalubong sa Bolonsori Cemetery kalabot sa exhumation karong Lunes. Ani ang report ni Cyril Chavez. Nanawagan karon ang Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office kun CLENRO ngadto sa kabanay sa mga minatay sa Bolonsori City Public Cemetery nga hipuso na ang ilang mga balay-balay sa pansyon. Una pa man ang clearing nga pagahimuon. Sumala pa nga sugod Nobyembre 15, magkalot na ang CLENRO sa mga bukog sa lubnganan nga apil sa Phase 1 o Phase 2 sa maong samang. Busa nanawagan kini nga hipuso na karon aron mapuslan pa kini sa mga tagtungod. Nanawagan usab sila ngadto sa mga nanimuyo palibot sa sementeryo nga hinay-hinay ng bungkagon ng ilahang mga panimalay. Una pa man ipatuman ang demolisyon karong Lunes. Angay sab makigkoordinar sa ilang opisina aron malakip sa relocation project sa kagamhanan. Samtang karong ubos na sa Alert Level 2 ang Cagayan de Oro City, nagpagawas karon og bagong polisiya ang CLENRO labot sa mga haya o pagbisita sa mga pribado o pampublikong samang sa syudad. Kinahanglan 50% capacity ang ipatuman sa mga haya og 5 ka adlaw lamang, dili susama sa naandan nga usa ka semana. Mga bakunado lang sab nga tawo ang mamahimo nga maglamay ug kinahanglan sunnon gyapon ang health protocols. Alang sa lubong, usa ka lubong lang ang dapat dawaton sa sementeryo matag higayon og dili magdungan. 30 ka tawo lamang sab ang mamahimo nga motambong sa lubong. Sa mga mobisita sa ilang minatay, napulo ka tawo lang ang tugutan. 30 minutos lamang dapat ana sa sementeryo o ginadili ang mga picnic o pagkaon sulod sa sementeryo. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.